Okay, salamat kayo sa Dios sa lain usab nga higayunan nga diin kita magatuon kita sa mga pulong nining higayuna, no? So atong tun-ani kini atong topiko karon atong isigutan may tungod niini gala igsoon kining dili matinuon, no? Sa makasugod ta ining atong pagtuon. Amahan na mo nga langit nun, salamat kayo Diyos ning takna, na ikaw magatiwala sa matag usa kanamo, sa matang kami Ginoo, magapamalandong sa imong mga pulong, bisan pa ni atong mga katawan Ginoo, na diin magapatalinghob dining ipanudlo nimo dinhi sa balaang kasulatan. Salamat kayo Ginoo, na ikaw magapanguna sa matag usa kanamo, na diin Diyos, dili kini molabay sa among igdulongog na walay kapuslanan kundi labog kapahiluna ikaw Ginoo sa matag usa kanamo sa niining gipangulong dinhi sa Biblia hitungod niining pagkadili na tinuon sa tao among gitugyan diha kanimo Ginoo na diin ikaw magapadayag sa insakto mahitungod sa imong katuyuan hitungod sa unsay gisulti nimo dinhi sa balaang kasulatan. Salamat kayo Ginoo ning takna magatuon kami sa imong pagabuhaton sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, magasugod ta dinhi sa libros Igala, Revelation, no? Kung pinadayag, no? Ingon diri sa libros pinadayag 21 bersikulo 8 ano kanayon ang balaang kasulatan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuhon ug sa mga malaway alang sa mga muno ug sa makahilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios ug sa tanang bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon mo kanay gisulti dinhi balaang kasulatan higala igsoon, no? So munay atong sawan karon na sa atong pagtuon tungod niining dili lagi matihuon. Sulti dinhi sa Bible kini atong gipangbasa karon padong gyud ngadto sa impierno higala igsoon kay mao na gisulti dire ingon dire nga mao lagi ingon dire paghiadto sa linaw nga nagasalaob nga kalayo ug supre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kining unag gyud dire kining dili gyud matinuon, no? So igala mao man gisulti sa Biblia lisod gyud kayo igala kung atong ingnon pod nga adunay kaluwasan ingon anay estilos pagtuo kay dili mao mo'y insakto gyud mahitungod sa gisulti diri sa Ginoo, no? Gani dinhi sa libros Mateo 7 bersikulo 13 tanaw nagunot nga gisulti po diri sa balaang kasulatan sa Mateo 7 bersikulo 13 kanayon diri iawha gyud diri sa balaang kasulatan higala igsoon sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasunod agi niini mo kun gisulti dinhi balaang kasulatan higala igsoon, no? So awha gini higala igsoon atong mga katawhan nga gusto gyud nga makakaplag unsay gipamulong sa Ginoo dinhi sa balaang kasulatan higala, no? So unsay giingon diri sa City 3 sulod ko mo agi sa pultahan nga masigpit gyud unta nga naman tungod kay mo lagi sangkad kuno ang pultahan og ingon diri nga padulong sa kapildihan sa may sangkad dako ba, no? Luag padulong sa kapildihan og ingon diri daghan ang nagasunod agi niini kato to gibasa ganida dito pinadayag 21:8 mao to siya ang nagasugunod sa gisulti dinhi sa Mateo 7:13 nga sangkad nga dalan nga padulong sa kapildihan higala igsoon kining sangkad mapatayangon ba nga wala na lang gyud pagtagad unsay gisulti dinhi sa balaang sulatan hitungos pulong sa Ginoo, no? Ya ang subo pamandungon kay gisulti gyud diri sa Biblia nga
ingon diri daghan ang nagasunod agi niini kay makita magin to bisag karon sa atong panahon gud, no? Pati yung lisura sa panahon karon tungod kay di na gyud partikular ang kadaghanan karon mahitungod sa unsay gisulti diri sa pulong sa Ginoo, no? Nya dili ra pag ginamayo higala igsoon yung anang klaseng estilos pagtuo tungod kay ang Juan 10 bersikulo 1 gisulti na ni Ginoong Kristo dinhi. Mato pa ni Kristo diri sa tanawan ng Biblia 1 bersikulo 1, mato pa ni Christ sa pagtinuod bagaingon ako kaninyo na ang tao gyud ang giisgutan diri, no? Ingon diri ang tao nga mosulod sa turil og dili moagi sa pultahan kung dili mukatkat sa laing agianan kana siya kawatan og tulisan. Mo kanay gisulti ni Kristo dinhi Biblia higala igsoon, no? So gisulti gyud ni Kristo ang kamatuoran dinhi, no? Ang tao kuno nga dili moagi sa pultahan. Kinsa man ni pultahan? Ato ni pasabton karon, no? O ingon diri nga dili moagi sa musulod, dili moagi sa pultahan kun dili mukatkat sa laing agianan. Mato pa diri kana siya kawatan og tulisan. Ang pasabot diri nga kung di ang tao mo sunod gyud sige pangulo sa Ginoo dinhi sa Biblia dili gid maayo kay kining gisulti diri nga kawatan og tulisan wala magipagtuan ana kalayo magidighala igsoon mo na atong sabton nga di gina pwede ingon anang estilos pagtuo nimo kun dili ka mosunod sa pulong Ginoo wa gyud kay pagtuan kundi adto kas linaw gyud nga kalayo kay mo na gisulti sa pulong sa Ginoo. Kaya si Kristo mao man gud ang pultahan. O tanawon na to dinhi sa unahan 10 bersikulo 9 mato pa ni Kristo. Ako ang pultahan, o tanawa, kung adunay mosulod agi kanako siya maluwas. Og siya makakaplag og mugula og makakaplag siya masibsib. Si Mondre, ako mo ang pultahan, kung adunay mosulod agi kanako siya maluwas. O mo na gingon ni Kristo. No? Nung ginagisulti ni Kristo din sa balaang sulatan. O siya mosulod o mugula o makakaplag siya masibsib. Na siya ay makaon higala igsoon. No? So, klaro kayo ang isulti sa balaang sulatan nga siya gyud mo ang unta ang pultahan, no? Isulti din So, unsa gyud untay imong plano mahitungod sa imong pagtuo ipasibo pod sa diha sa kabutos Ginoo kay kung wala ito sa atong gibasa di sa uno adi gyud bayo nganlan makadiha igala igsoon og kawatan og tulisan kung di ka mosunod sa proseso sa Ginoo, no? Daghan man sa itong panahon karon kay ingon dito ako nga grabe to day dili naman ay estilo ingon ani nga klaseng pagtulunan koptas kadaghanan karon giwa na magid mo kadimaon og higala, no? Di na mangita mo sibo sa balaang sulatan di na lang tayo ingon ana magpasidungog patangatos mo lagi ito ugulingon nga insakto ta kay supalpal yun ang gisulti din balaang sulatan ni gala igsoon, no? So kay mao man yun gisulti na di sa mga warning din sa balaang sulatan gisulti din sa Biblia may tungod ni ining kalayo lagi, no? Ingon diri sa Pedro 3 bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 7 nga kanayon sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini o nagsulti sa Biblia, no? Nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios dahay mga langit nga nagalungtad og usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig og pinaagi sa tubig mo nagsulti sa Bible bersikulo 6 ingon diri nga pinaagi niini ang kalibutan nga nagalungtad kaniadto gilunopan sa tubig og nalaglag. Bersikulo 7 ingon diri apan pinaagi sa maura usab ingon diri maura usab nga pulong ang mga langit nga nagalungtad gikatagana alang sa kalayo mo nahisulti gyud Ginoo ginatipigan alang sa adlaw sa parodya o sa kalaglagan sa mga taong dili Diyos nun. No? Kinigingon diri sa Bible igala igsoon, no? O ikatagana gani aning estilos pagtulon-an gani na lang pod tagad usig pamulo sa Ginoo mga tawo man ang dili Dios tun mato pagisulti sa Bible nagikataganan kita ni ining isulti kalayo
diri sa Biblia. Kung di ta mo sunod unsay gisultis wala ang sulatan igala igsuon no. Muna nga usani ka pagpahinomdom bisan pa ni atong mga wali lagi sa akong anina karon timpladahan na kung nagwali wa na pud makadimaw igala igsuon oy. Bitaw ni nga ako subo jud imong dungon karon kay bisag uban siya di nagyod makutlo gani Biblia magsika ko lakaw nas pulpito bisag unsan na ipang sulti di na musibo unsay deklaras Ginoo diri Biblia subo kay daghan pod lagi limbungan tungod kay ningon ana ang klaseng pagtulunan gipadasig nila makatawhan pinaagis limbo ng mga katarungan lagi gala igsoon dili gyud maayo no. So ang gisulti sa ang kasulatan mao gyud tani ingon diri o Juan 5 bersikulo 10 nga nakanayon diri o ang nagasalig sa anak sa Dios nagabaton sa pagpumatod o mo nagina na gyud ta dinhi sa diha sa iyang kaugalingon ang wala magatuo sa Dios nagapahimo kaniya nga bagakon o kini lagi mga butbuton lagi niya gyud kay wala man niya saligi ang pamatuod nga gihimo sa Dios mitungod sa iyang anak o ana gyud ta galay so dili kay pagka ang istorya bisag dining mao lagi pamatuod mahitungod sa kinabuhi walay katapusan di uban o di gyud musibo di asbula ang sulatan ni galay so no asa may pagsalig dala oh na sa may pamatuod di ana yun na estilos pagtuo kini gyud tao oh si Kristo nagkanayon diya sa libro sa Juan 6 bersikulo 37 sige ingon ni Kristo oh 6 ba ni o 37 ingon gyud diri oh antud tas 39 anig subayon ingon diri mato pa ni Kristo ang tanan nga gikihatag kanako sa naalagi tanawa ang tanan nga gikihatag kanako samahan mo ri gayud kanako oh muna na gyud ta kita dool sa Ginoo oh kay mo na isulti sa Biblia pa niya ang tanan nga gihatag samahan ang gihatag kanako samahan mo ri gayud kanako ug siya nga mo ri kanako dili ko gayud iga sa likway kay nanago ako dili is kaugalingon kung kabuton kung dili kabuton samahan nga mao ang nagpadala kanako ang kabuton samahan nga mao nagpadala kanako mo kini dili ako kuwadan bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako inuno pagabanhawon ko siya sa kulihang mga adlaw labihang pagka siyura yun ang isulti sa Bible o ganun di makita mo dool di makita mo sunod kasi naidaghan di naging mo sakar sa isulti sa Bible no o pasimple ra magyud ta kini giingon ni Kristo dinhi sa Biblia no 1:11 bersikulo 25 pinabihang simple ra gyud ang sige ingon ni Kristo anong pa liko-likoon kung maglibugon kung ng mga tao nga niingon si Kristo ako ang pagkabanaw ang kinabuhi ang tanan nga mosalig kanako bisan siya mamatay mabuhay siya o lisod ba gud nang ingon anang klaseng pagkahubara di man lisod no o sige ingon dia sa 6:47 sa pagkatinuod sa pagkatinuod ingon ako o tanan nga mosalig may kinabuhi nga dayon o tanawa pagka kasimple naman yun na. O, mo nag-isulti yung ang sulatan. Sa iyo nag-kayo kung kananang yun anang estilos. Pagtulunan na yung gamito, daghag yung kayo mga katawhan din mapanalanginan. Panahon, napatinilahan na nag-ilibog. Naman, paliko-likoon pa man, may tungod na yung isulti sa Biblia. Di mo na musakar o sa isuldo sa Ginoo. Buhat 13, bersikulo 41, unsay gisulti diri sa ang sulatan o tanawa. Niya gyud diri, supalpal gyud, ingon diri. Tanawa kamo mga mayubiton paghitingala o pangawagtan kamo matupad diri sa ang sulatan. Kay sa inyong mga adlaw mao lagi pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili kayo ninyo pagatuan. Bisan pa kung adunay mga sugilon ninyo ani mao lagi na. Sulti ni Kristo dinis bala ang kalatan. Oh, ano man ang ingon ani mo ni gala igsoon. Oh, kay mo ni sibo ni sa tong panahon karon. Oh, sibo ni
kini sa panahon karon. Kini mga mayubiton na gisulti mi sa Bible na pangawag tang kamo kay sa inyong mga adlaw naagi panahon mga tao grabe kay mas tudlog wa magkalimao padong ginaingat to sa impierno higala igsoon kay mo gisulti dinis wala ang kasulatan no ang kani gala lagi wale magkanunay ay mga tao kay di ko na mao ang interpretasyon ko ng Bible dili si dili mao nga simple ra man ni nganong pabuton man nato bukid nga patag man ang isulti sa Biblia no so dito sige sulti diri dito 1 bersikulo 15 hangtod 16 ingre alang sa mga puputli o tanawa ang tanang butang maputli matupad diri sa Bible panalang sa mga mahugaw o dili matinuhoon ingre wala bisan unsang butang nga maputli hinuno ang ilang mga hunahuna o kaisipan mao ang mahugaw mahugaw gyud mo na isulti diri sa balaang sulatan Andre 16 sila nagapahayag sila nagpakaila sa Dios apan ilang gipamahiyukak siya pinaagi sa ilang mga binuhatan kay mao lagi na karon layo ra kayo sa gisulti sa Biblia ingon dire sunahan sila dulumtanan o patipaita gyud no Andre, sila, dulumtanan, matapadiri sa gisultis, bulaang sulatan, masukihon, kini lagi masukihon. Muni, dili mapuslan sa bisan unsang mayong buhaton mo kanay gitudlo diri sa Bible higala isona. Na estelos, mga papayag nito mas pulong Ginoong di ba kanimao. Gitudlo gid bulaang sulatan, gisulti gid diri. Dili gid mo na gina mapuslan alang sa mayong bulhaton di sa kode di gid ko totoo nga kana mayo nga naman sokwahe magyud ang sa gisulti gyud pulo Ginoo sa pagkayo ana so dili gid mayo daw tao ingon ana estilo sa imong papanudlo pulo Ginoo panta nga kini gipantudlo des Biblia mao lagi lunggon punta ni sa uban kay naay grabe paghita karon sa panahon lighanan ng kisalaag mga tao lagi nga ang hunahuna ni airport ning way may mga langit ning estilos mga tao no mga tao unsa pastor tao kalibutan gisulti man sa Bible 1 Korinto 2:14 tanaw na to sa gisulti sa Biblia ingon dito ang tao kalibutan dili magadawat mao lagi sa mga gitudlo sa espiritu sa Dios kay alang kaniya kini mga binuang ug siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan man pagkatugkaron sa espirituhanon nga pagi ang mga kini nina mo ginato panahon karon nga di na man yung pinaagi ni sa binuang man Ginoo kay ngano kinal puro man mga kalibutano na panglantaw na estilos, mga pagtuo, mga panudlok. Hindi mayo. Una na, sa gisulti diri sa Biblia. Tanawa. Diri sa libro Roma. Di ba ni? Lutaw yun na ron. Ingon diri sa Roma. 8:6 hangtod sa 8. Ingon diri. Ang panghuna-huna alang sa unod, musangpot sa kamatayon. Tanawa. Sabi, langit anak padulong. Nag-isulti sa Bible. Apan ang panghuna alang sa espiritu musangpot kinabuhi o galinaw anay nga estilo galay so on walang ingnon nga anay nga kay nga naman unta lang wala gi particular yung taon sa gisulti sa pulong sa Ginoo ingano bersikulo 7 ingon kay kaaway sa Dios ang panghuna-huna alang sa unod ug kini ingon dinhi nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios sa pagkatinuod dili kini makahimo sa pagpailalom na ini naisulti Dios Bible bersikulo 8 ingon diri og ang mga ana sa unod dili makapahimuot sa Dios wala lagi sa atong panahon karon ragid lang taw ning uban ning unod-non lang kahimtang ay karon mga nagwalay ko ba itong Ginoo aron lang makadaghang membro
Di lang tanong doon ay pang tudlo diri sa Balang Kasulatan ay nanapod isulti ni mga gisulti sa Biblia kay matud sa uban kawad agad mao lagi sakop na di na mao kami diri be sa way pilar ka bope gisulti gyud sa gisulti sa Balang Kasulatan kay mao nay katuyuan sa atong Ginoo nga magamit og mga tao aron sultis matuoran may tungod sa unsay buot pasabot diri sa Biblia higala igsuot no so muna nindot yun ka susihon yun yung sa gisulti di ta magpahimuot na grabe karon hitak sa panahon ni papahimuot sa unod lagi no dili kini sa ato na pero sa Dios dili gyud ingon diri kung ang mga ana sa unod dili makapahimuot sa Dios no dili gyud Santiago 3:4 versikulo 7 ingon diri apan kung ugaling sa inyong mga kasing-kasing agisulti gid diri adun naman kamoy kapait sa kasina o dinalo sa tinguha sa pagpauswag ayaw na lang ninyo kini ipanghambog aron dili na kamo makapanghimakak sa kamatuoran mao lagi na kay ma-reject ni gyud imong kamatuoran higala igsoon no oh ingon diri sa 15 ang maong kaalam dili ingon sa kaalam nga nagikaw sa kitasaan ingon diri kung dili yutan-on tawhanon iwan-on lutaw igala igsoon nga di kini yes Ginoo ni estilo anes pumaagi sa tao igala igsoon no kay ingon diri sa 16 diin gani ang kapait sa kasina ug ang dinalo sa pagpauswag sa kaugalingon maana usab ingon diri ang kagubot ug ang tanang mangilad na buhat mo kanay gisulti so dili gyud maayo sa Balaang Kasulatan higala og so no oh dinhi sa libros Filipos 3 versikulo 14 higala ison ingon diri oh ang ilang dangatan mo isulti gyud diri sa Balaang 19 Filipos 3:19 ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag ang ilang Dios mo ang ilang tiyan o ang ilang ginapasigarbo mo ang ilang kaulaw po na estilo gyud o di gina pwede dire ang ilang mga panghuna-huna gitumong diha sa mga butang sa yuta mo kanay gisulti din his Balaang Kasulatan higala igsoon na so dili gid maayo mga estilo pagtuo nga di kita musubay diyan sige sulti diha Balaang Kasulatan tungod sa pulong kinamurotag buta nga mangguyod dariha kay naman na ro no mao lagi ingon diri naman gyud kay ingon diri sa Mateo 15:14 pasagday lang ninyo sila nga magtutultol nga buta ingon diri ug kun ang buta magguyod og buta kuno matupad diri sa Biblia sa gahong nga hulog silang duha so dili kit maayo higala so ikaw po karon nga nagpatalingog nining atong sawaan karon nga pagipulong laruha kung na imong pagtuo karon kung naa ba ka sakto bang pagaguyod po masidiwa mo kadi maon ang guyod nimo laruha po kay gisulti gina dinhi sa Balaang Kasulatan no ni ato naman gi taksingan dire pero mo ginaan kamatuoran no so may gisulti gyud diri sa Balaang Kasulatan ikaduhang Tesalonica sa gisulti po dire 2:11 hanto sa bersikulo 12 nayon dire maora pa gini ingon dire tungod niini ang Dios nagapadala kanila sa gahom sa pagkasalaag okay pasagdar gini ingon na ni klaseng estilos pagtuo pasagdar ni Ginoo nayon dire tungod niini ang Dios nagapadala kanila og gahom sa pagkasalaag aron sila managpanuos baka kala tay mo ingon dire aron pagahukban sa silot ang tanang wala mutuos kamatuoran inunuan himuot sa pagdili matarong daghan man ano panahon patinda siga na himuot bisag dili gid maayo no abitay kita ko diri silpot ay magibawali di nagani mo kutlo di nang balik sa pulpito sige na ko lakaw o bisag unsa la istorya wa na pagkutlo sa Biblia yan gara ra po kay na may uban po nga magsigig pamakpak mo imin pa kasabot kung saan nga imin aghanod kita na daw lumbag pag imin
Paghibaw kung sa panulti atong maguwali ka, huwag gani bukotlo o Biblia. Oh. Kaya tigil taon, loyan yung mga klaseng estilos, pagtuo, mga tao yung anay, nalimbungan, sulti, wala ang sulatan matupas, kung ibasa karon magapadala, kanila og homes, pag sila, ingon di aron sila ang nagpanuos, baka, itugo, tapos ginoo nga naman. Ay, grabe, yun ka. Pagkatuyangon po kayo na isulti deres. Wala lagi, Biblia. Wala na dili na partikular sa pamulong sa Ginoo, no? Ingon diri bersikulo 12, 14, ingon diri 12. So, aron paghukman sa silot ang tanang lagi wala mutuo sa kamatuoran. Ano himuot sa pagkadili karon mo na gisulti diri sa Bible. Igala igsoon, no? Diri sa bersikulo 12. So, unay dili gid maayo sa atong panahon karon nga naman daghang nahimo ko ta dining mga mo lagi kadili na karon bitaw na kanang dili gid matinhoon ali kini maayo estilo ni gala sa atong panahon karon angay gid ang tao magmatinhoon sa gid pabulong diri sa balaang sulatan kay mao man gid ni sumbanan sa misulti diri Ginoo gyud unta, no? Dili kay yun na lang po unsay mo lagi sa panahon karon unsay kaurugan, no? So di gyud mayo, no? Diri sa parayon ta sa unahan ato pa diri sa Biblia tanaw lagi sa unang panahon diri sa Mateo 10 bersikulo 14 hangtod 15 matod pa diri ni Ginoong Kristo ug kun dili man pagadawaton ni bisan kinsa o dili tanihugan ang inyong mga mga pulong. Ini atong pagwali ba? Ingon si Kristo itak-tak ninyo ang mga abong gikan sa inyong mga tiil. Di pamahawa ninyo sa maong balay o lungsod. Unang bagon din si Kristo ang sulatan. Kita hinoon, anay mata, no? Wali, manay pinagsanay, kung di mo to, wala tayo mahimo anak kay ano mo man isulti gud kabutos Ginoo di kapamugos nimo ning gipangtudlo ni Ginoong Kristo sa balaang sulatan so ay ang panglihok ani ang Dios manggod kita magwali igo kita magwali unsay gitudlo gud ris balaang sulatan higala igso no so natay kuhaon diri nga katigyong ninduta no nga panambago no Diros 15 ingon diri sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa adlaw sa hukom ato pa diri sa Biblia no sa Mateo 10 bersikulo 15 sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo diri ako kaninyo nga sa adlaw sa hukom marang-arang pa unya sa alang sa yuta sa Sodoma ug sa Gomora kay sa maong lungsod nagi sulti din sa Biblia lungsod gani gisgutan dire unsa pa ka usara no katawo no so nganong giingon man dire mas arang-arang pa no so balikan na tong unang panahon bitaw Genesis 19 ito ni Lot ba Sodoma Gomora lagi ang duha ka lungsod sulti sa Biblia so, siyudad na to. Naamay na luwas na ito, higala, so. Ito dahil si Lot ay. Itong duha ka anak, naluwas man to. Gusulti sa Biblia, mas arang-arang ko to kay sa mga utro na ko na to, ingon diri, sa pagkatinawad, bagay-ingon ako kaninyo, nga sa adlaw sa hukom, sa adlaw sa hukom dahil, maarang-arang pa, unya alang sa yuta sa Sodoma ug sa Gomora, kay sa maong lungsod o lungsod ginisgutan diri sa pagkaong individual no so kato dako na gito daghang gitong tao dito pero naluwas tulo ginigiingon diri maarang-arang pa ano man wa gyud kaluwasan katong duha ka lungsod o siyudad damay naluwas ato. Ang giingon man is maarang-arang pa kuno Sodoma ug Gomora nga naman. Dai naluwas.
kini nga atong gitunaan karon, kung ang tao di gyud pamalandong ini, zero yun, wag gyud maluwas. Kaya mo na itudlo po diri sa Bible higala igsoon, no? So sa magatapos taning atong pagtuon karon, no? So mo ni higala igsoon. Puso na lang tungod kay daghan pa man ta mga mensahe diri itong gipilan karon ang channel sa YouTube, no? Roma 10 versikulo 16 hangtod 17 ingon diri, apan silang tanan wala manumbaling sa ingon diri maayong balita kay si Jesus nagaingon man, Ginoo sabay daga tuo sa ilang nadungog ikan kanamo. Ingon diri versikulo 17, busa ang pagtuo nag-abot gikan sa madungog ug ang madungog mag-abot pinagi sa pagwali sa ingon diri pagwali nitungod sa ingon diri kang Kristo gala igsoon kung isulti gyud diri wala ang kasulatan atong isulti diri tungod lang gyud sa kang Ginoong Kristo tuoy sa Ginoong Kristo higala igsoon ingon nga imong bugtong ulong kina personal naman lura simple lang gyud kayo kay magkapanay Kristo ako ang pagkapanhaw kinabuhi ang tanan musali ka nako bisan siya mamatay mabuhi siya atong isul ibasa kaganina diha sa Juan 11 versikulo 25, no? So pataba na to ning katapusan karon, no? Tungod niining sulti din his balaang kasulatan. 1:7 versikulo 18 nakadayon ang balaang kasulatan bisan kinsang nagasulti sa kaugalingon mo kanay gisulti dinhi sa Bible higala igsoon niyang pagbulutan nagapangita sa kaugalingon kanduganan dili gid ingon ana higala igsoon, no? So di gid mahimo Ginoo kung nagatumbong lang ka sa kaugalingon na ikaw makapasigarbo, no? Ang nindot diri ingon diri sa ubos apan bisan kinsa nga magapangita sa kadungganan sa nagpadala kaniya siya matinumanon o wala diha kaniya ang pagka malimbongon. So salamat kayo ni takma sa atong pagtuon karon tungod ni ining dili magtotoo nga gisulti diri sa balaang sulatan. Kini yung higala igsoon Pastor Edwin Moncales magaingon kanatong tanan daghang salamat sa inyong pakiguban dinhi sa inyong igsoon higala salamat kayo dinhi.